Nang siya kay Dino. Ha? Kay Dino ba ni? Tesla. Tesla. Hujung mo yung check ka dami. Tesla oh. Yung dali ba? Tesla. Tesla. Tamo, ay mo thambiramो. Tesla ba ni? 미라모. 아이엠도 타도가 라바네. tamo, ay mo thambiramो. Nang nari ma du ki ka so khan ra ba nang. Fai. Nang yum du da ako kana ko ngun da ka. Nang yum du da ki nang shi ga na lo ba. Nang tamo. kana la. tamo. 마법 탔나봐. 비자비로 오고. Papa, kaidarage. Papa, kasi tawte. Aduta naman napitay ba? Papa, ka para. Ano, itong mga ba? Nasay sa lamin ni